hapon kadtog nagpadung na ang adlaw sa iyang salupanan. Nagpauraray ako sa dakong panas nga nagumbaw sa madanihong hunasan. Sakalit lang gidagpi king handurawan sa kuyamoy sa nagbakhong kagabhion. Sawa palandungan anong balay pagbalik katong malamaton mong bayhon. Nakita ko ang imong larawan nga gihaguan pagduyan sa kawalaan. Anaa pa ang kanhing kamadanihon hupong sa tumang katahuman. Nangagas ug nanulo ang mga lusok sa nagbangutan kong mga luha. Kaya ang kalas sa kamandag sa paghandom ning dughan wala man mapala. Gipugos ko ngayon kining kaugalingon nga kalimtan ka na lang sa dayon. Aba naulipon gihapon sa mapintas koko sa halandumong sugilanon. Kaya ang tapya sa dagkong balod nga naglumba pagpangapusgay sa baybayon. Naghambing og mga saad nga ikaw dili mahanaw bisan sakmiton ako sa kamatayon. Pasagdan ko na lang mutikyop ang kagabion sa akong kalibutan. Ug mahubas ang tuburan sa luha nga way pagtang-on ning daganasan. Kaya ang pirla sa pagbati, dili man mo taliwan ning panumduman. Busa aron ikaw kalimtan, dili na lang untahan dumon, hangtod sa kahangturan. Apan unsa may gahom nga nahuptan niya na makabibihag mong panagway. Nga ang imong kaligdong o kabuutan ning kaisipan, migamot man kanunay. Kabisan ang mga taknas tungang gabi sa nagmalinaon kong katulugon. Kanunay hamukon sa damgugdaman sa matamistang kagahapon. Kapalaran, unsa bagayod karon ang angay kong pagabuhaton. Nga ang kanhig ipakamutya ning kaisipan, mahanaw na sa dayon. Aron makapahulay king kalag sa iyang pagtukaw sa naidlas nga gugma. Nga wa magkatakdo kay ang garbo diha sa tubig ug lanag ipakasama.